Biyernes, Marso 12, 2021, ang Provincial Engineering Office nagpaigayon ng turnover ceremony ngadto sa tulo ka barangay sa Ingog City alayon sa Barangay Empowerment Program ni Governor Bambi Imano. Ang maong turnover gipahigayon alang sa pagkumpleto sa tulo ka proyekto sa infrastruktura sa tulo ka barangay sa Ingog City sama sa construction of canal and road shouldering nga nagkantidad og 300,000 sa Barangay 4, newly constructed Child Development Center nga nagkantidad og 1.2 million sa Barangay 26 ug improvement of health center nga nagkantidad og 1.2 million sa Barangay 20. Moabot sa 1.7 million ang kinatibukang kantidad sa mga proyekto nga natunol kay kini programa sa Amahan sa Lalawigan isip paghatag ug pagtagad sa mga barangay sa tibuok Misamis Oriental nga matabangan ng mga lumulupyo niini. Mitambong sa seremonya ang tulo ka mga kapitan sa barangay inubanan sa ilang mga konseho sama ni Kapitan Zebedee Dulsa sa Barangay 4, Kapitan Dolly Bahio Arot sa Barangay 26 ug ni Kapitan Felicissimo Cabilti Sr. sa Barangay 20. Gitambungan usab kini nila Assistant Provincial Engineer Tessie Gales, Engineer Excel Digala, Board Member Wayne Militante, CSWDO Department Head sa Ingog City, Mrs. Rosalinda Buktan, City Administrator Mr. Elvin Restituto, DepEd Representative Mrs. Joanna Rahot, Early Childhood and Care Development Officers ug mga barangay health workers. Nagpaabot si Kapitan Zebedee Dulsa sa Barangay 4 sa iyang pagpasalamat sa programa ni Governor Bambi nga natabangan ang ilang barangay nga malihok ang ilang kanal ug dalan alang sa limpyo ug hapsay nga kadalanan sa mga lumulupyo sa maong barangay kay ilang nakita ang kalainan sa kadalanan karon ug kaniadto. Samtang sa laing bahin, ang bago lang gyud nga gitukod nga Child Development Center kon ECCD building nga nahimutang sa Barangay 26 adunay kumpleto nga pasilidad sama sa LED TV, Bluetooth speaker, tables, chairs, swimming pool, kiddie slide, bike, toy sorter nga adunay mga nagkalain-lain nga dulaan, ceiling fans, tents, bookshelf nga adunay klase-klase nga libro ug teacher supplies. Ang mga magtutudlo kinahanglan lamang nga moagi og mga training ug seminar aron mas mapaabot ang dekalidad nga edukasyon sa mga kabataan nga giisip paglaom sa nasod. Dako sab ang pasalamat sa kapitan sa Barangay 20 tungod sa ilang naangkon nga health center din aduna sila'y magamit sa ilang barangay nga kompleto nga pasilidad sama sa duha ka comfort room ug kompleto nga gamit alang sa midwife. Dako kaya kong magpasalamat sa among gobernador sa Misamis Oriental nga natuman ang pangandoy sa barangay official sa Barangay 20 nga niabot na gayud nga nahuman na ang among health center. Kay nakita namo sa Barangay 20 nga matinud-anon ka nga manerbisyo isip amahan sa probinsya sa Misamis Oriental. Hilabihan gayud ang pagtagad ni Governor Bambi Imano sa mga lumulupyo sa Misamis Oriental kay nagtuuman ang Amahan sa Lalawigan nga ang kalambuan nagsugod diha sa kabarangayan hinungdan nga namugna ang Barangay Empowerment Program. Kauban si Benboy Bagin sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.